The station with the best music. You said the pie, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bulano. RJ 100.9 FM. Radyo Bulano. Kining mong musunod nga programa usa ka binayran ang mga pulong ug ang iyang giskutan iya lamang sa tagdumala ning maong programa ug way labot kining maong sibiyahan. Labi na sa iyahang pinangga nga inahan nga si Ma'am Rene. Maadong gabi ini mo da Ma'am Rene ug sa imong mga apo diha sa imong panimay. O garik sab sa banay ni aning attorney Victor de la Serna, bingay ato nga inahan sa karunayng panabang, no? Si Ma'am Bingay, si Doktora Bus Antoneg, mga apo. Maayong gabi ninyo diha, ug amping kanunay, ug maayong pagpaminaw. Unya ato sa timbayaon ang tagduma sa kinabuhing bulanon nga si Attorney Dan Lim. Maayong gabi diha mayor, no? Ug sa imuhang espeso nga driver diha nga si Boss Boboy, ug sa imo sab nga pinangga nga inahan. Sa itong mga opisyalis din sa Dakbayan sa Tagbilaran, no? Kamusta man ang atong gipahigayon na distribution kaganiha? I hope nga hapsay niya nagsunod sa lagda sa kininiang safety protocol may gala. Unya nagpasalamat sa buhatan ni President Duterte o gasab ni Senador Bongo nga wa pod intawon makalimti ang atong lalawigan sa Bohol, no? In fact, di man lang Dakbayan sa Tagbilaran ang makaambit ni maong ayuda, but sa nakadayaw sa nga lungsod, pero ano lang ko kaybaw og kanusaan nibawan ako ang dawis murag Lunes, pero wa ko kaybaw pila ka buok ang beneficiary og kinsay nag-identify sa mamahimong beneficiary niya na. So lakip usab sa lungsod sa Luon, Maribohok, ug uban pa mga lungsod, no? Di na ko kayo private sa detalye niya na. Ang importante nga sangan sa katawhan nga nakapadawat, nga itag pasalamat sa ato nga presidente nga sa atong kalisod karon na atagan pugyutay nga pagtagad ang atong mga kaigsunan labi pa nitong mga na-displace sa ilahang panarbaho kawa magyoy igsuon na turon nga wa magka gidlay ang panginabuhi kitang tanan man. Pero bintaha siguro itong mga tubig-tubigan, hindi kayo ingon bag hapdos ba, no? Ang hapdosan na nila katong mga negosante nga murag higamay lang ginansya. Ingon na ra siguro, pero the rest pertigod, no? Pertigod niya na nungtan na po ining duna na po borders lockdown 2 weeks, di pa ta siguro extend ba na. Ba't sa gihapon ang pinta mga sano, mga sana. Now, arita sa una natong paghisgutan sa di pa nato ihatag ang tipik sa pamahayag ni Dr. Yo Lopez sa agi sa COVID-19 update alang sa kasayuran sa atong makigsunan nga labi na diha katawhan sa ikaduhang distrito sa mga kalihukan ni Congressman Ares Sumintado. Ug kamo sayod ug giunsa mo pagalagad ni Congressman Ares uban sa kining alayon usab sa iyang pinangga nga katika sa Simang Banisa. Naagid kanunay ning nag-alalay, no, sa tanang mga kalihukan nga di man pud mato usahay gani karon ni Adins Congressman Ares kay ang ilahang session virtual man apan di gyud maatol, no, nagdungan-dungan ang mga turnover sa mga proyekto kay nagdungan-dungan mapugkahuman. So nalipay ta niana aron sa inyo na mapuslan magamit sa ato mga kaigsunan labi pa sa patubig katong mga covered court og kining concreting, no, nga kadalanan unya nakanindot ra bagyod kay dunay naka-installer daan ug bag-o gani nang karsada automatic dunay solar street light muna nga sa dili madugay halos-halos na ng mga kadalanan labi na sa mga highway sakop sa ikaduhang distrito labihan lamdagan na karong mga pila ka adlaw may higala, no. Unya gawas niya na katong mga taod-taod na taon nga mga kaislahan nga niog pa sa ngit-ngit pa sa alkitan panahon sa kagabion kay Islam man lagi. Apan karon nakatagamtam na sila ang pipila ka mga kaislahan og sugang dagitab. Tungod kay wa gyud na lungi ni Congressman Ares ug gani lakip kana
sa damgo ni aning Irico. Muna nga ang tanang kalihukan ni aning Irico Aumentado mausab kana ang gisunod ni Congressman Aris Aumentado mga higala, no? So bulahan kayo ato makaigsunan diha sa kaduhang distrito. Then ato niaging adlaw dunay attender si Congressman Aris uban sa iyang kapikas sa usa ka field monitoring and special barangay assembly nga gipahigayon dito sa barangay Lapacan Norte, no, lungsod sa Buenavista, nga kining mao nga lungsura labihan na ni karon paglambo tungod kay malinawon, tungod kay ang ilang mayor diha labihan jud, no, ato ning idol si Yorme Di Bualio, no, muna nga dako yung diferensya nga ang usa ka leader kana bang dili lisudulong sa mga tao, yano ra kayo, unya doon nagyoy panabang pangandoy ba sa usa ka doon nagyoy dinyos nga pag-alagad sa katawhan. So makita gyud nimo ang improvement sa usa ka lugar. Ug gani ang imahe sa maong lungsod lahi kayo kumpara sa unang nanglabay nga mga panahon nga matugpos uban marag hadlok sila, no? So ni-attender si Congressman Aris bani sa kapika si Mabanesa sa ka barangay assembly sa barangay Lapacan Norte, no, lungsod sa Buenavista diin naghatag usab sa ilahang report, no, sa may tungod sa mga proyekto sa ilang barangay uban ni Kapitan Rosindo Garcia. Unya usa ka milyon will be allocated, no, usa ka milyon nga gialokar nga nisigutan nga barangay alang sa completion, no, aron na human ilang covered court may gala in 2022 mo na gipasalig ni Congressman Aris atol sa gipahigayon nga barangay assembly, no. So daghan pang mga programa nga napatuman o ipatuman papuhon tungod sa kining inyong pagpambayayon, pagtinabangay o labaw na niya na ang inyong yung kanabang pagpupanagana na pagsalig sa pag-alagad ni Congressman Aris Aumentado. Di man nato na malimod, no, pila naman kasurbe ang gihimo, no, kuwang gamay lag usumpakog may galang nga 100%. So kana dayag lang kita nimo ang mga tao bisan pag-usaon o kusukusos Congressman Aris labi na nagdanat nag-eleksyon left and right ang bunal pero dili gyud katalab tungod kay ang mga tao mismo mao nasayod kung giunsa sila pagpangga, giunsa sila pag-alagad ni Congressman Aris Aumentado kay ang barometro ni Congressman Aris nga di gyud siya magpakawaw sa iyang taliwan nga mahan nga doon nagyoy ligasiya, no, mo di gyud na niya mansahan na higala mo na nga bulahan kayo ang ato mga kaigsunan diha sa ikaduhang distrito na gilagaran ni Congressman Aris unya ang musunod dinhi o buligan sa kitasan ang iyang kapikas sa Mabanesa. Muna nga daghan pang mga kalambuan sumabot nga mga adlaw puhon-puhonay may gala. So arita sa COVID update pinagi ni Dr. Lopez aron na atong kahatagan usab og kining kasayuran ang ato mga kaigsuunang bulanon, no, labi pa niadto bitawng nagsalig laing taon og pamati sa ilahang tagsa-tagsa ka transistor radio, no, kay dili baya tanan nga dunay internet ug dunay magalipoy laptop ag problema na pod ang ilahan na pong signal sa internet, no, nausan na itong cellphone nga galuding man. So para sa atong gili sa matud pa ni Carlo Leo nga dawis emergency nga ang total deaths may gala karon as of 5 PM sa atong gili ang dashboard sa kinini ang emergency operation center 217 ang total deaths mga higala. Unya ang active cases mura og ubos gyapon sa kalibo. So narani nagduwa karon
Muus-us mga nas 800 no kaya ato pang reload ang atong cellphone kay nag-loading itong gi-off aron gyud mahatagan nato og exact figure ang atong mga kaigsuonang bulanon. Unya taas usab ang naka-recover mga higala. Mao na nga dili gyud nato ni hatagan og jutay nga kumpiyansa kining maong kagaw mahigala. O gani matud pa ni Secretary Carlito Galvez ang implementor sa kininiang ITF nga og dili gud kuno mohimog maimplementar ang NCR og lockdown delikado og mapapareha ta sa India tiaw mo kana gilaliman kag purmag India nga katong ilang mga kaigsunan dito nga nangamatay gidaan atong dapis dagat niya gidauban muraga ihaw og iro ug pidang paita mga higala muna nga di na to paabton ba na nga punto kay pastilan Ginoo. So atong ihatag si Dr. Yo Lopez. Ito sa 64 ka mga aktibong kaso. 864 active cases of COVID sa Bohol. Diin 8 niini ang grabe. 34 ang moderate symptoms. So kining grabe ang kining moderate symptoms mao ni na-admitted sa mga tambalanan nato tungod sa mga sintomas sa COVID. Kunya 396 may labing daghan nakasinati og mild symptoms, no? Mild meaning jutay nga pagsipon, jutay nga pag-ubo nga mahimorsan sa quarantine facility lang, hindi lang danon sa tambalanan, laban sa ulo, kapoy sa lawas, hilanat nga gamay, no? Jutay, those are mild symptoms, may labing daghan. Unya 335 ang walay gibating simptoma. So perfectly well ang ilang panglawas apan naswab sila na positive sa COVID. Niining 864 sa andun na patag ipaabot ng 21 ka mga kaso na wala makategorya as to mild, moderate, severe or asymptomatic. So kini ang kasamtangan ng sitwasyon 864 na aktibong kaso ni dinil 106 ang atong recovery o ganunay COVID-related deaths, no? COVID-related deaths sa atong mamamayan, no? So meaning namatay siya kasagaran noon yun senior citizen na nanay na sakit na gilaygay na sakit unya sayon na siya nga nadakpan sa tagaw tungod sa pagka-immunocompromise o pagkahuyang sa iyang resistensya. So these are the people na may among ibalik-balik sa Panginoon nga ngayon yun ng pabakuna ay ngayon yun nga dunay depensa tungod kay these are the susceptible persons na mahimong grabe ang kaso sa COVID kung dili mabantayan. So mo tumigalano ang tipik sa pamahayag ni Dr. Yo Lopez o akong sublion ang total active cases karmadlaw aniya sa 864 o niya ang recoveries ani binil 106 o niya ang total deaths 217. So kada adlaw burag nagdugang duha usa duha. So muna nga nabalaka ta ini ug ganong bisag pa man tinuod og sagad sa nangamatay mga senior citizen papan dili man gud namoy atong gipangandoy nga kuno lamang kay mga senior citizen ating biyahe na no kay kita baya mga Pinoy lahi ang atong kultura na pinanggaon ta muna nga amping ta kanunay muna nga ako ninyo sa atong mga nagkadaiyan mga opisyalis ba dili lang sa probinsya nga sa panagamahanan sa probinsya kay dili man pud na malangab nila kadtong ta mga pipila ka mga opisyalis matag lungsod ug barangay kamo magyoy dunagyoy direct nga supervision diha kamo po'y naswito sa inyong lugar asa dapit ng tapukanan aton tapong buhaton ang atong kaakuhan no baliki ra gud ninyo tanawa ra gud ninyo ang inyong mga ginsakupan karon sa inyong area of responsibilities tanawa ra gud og nagsunod ba gud og protocol ng uban
no? Muna nga og ingon ini man lang kanunay ang atong kinaiya nga wait and see lang unya sige hangyo unya wa poy gihimo bitaw. Wa dili gud niyo mo lunga kining tinakdana ini. Tuod man dunay paghimuon nga kini ang closure ba border closure ug masugod. Nga wa nay makadunggo, way makatugpa nga eroplano kadto matugpa katong magdaog mga supply. Ang makasudin nipod katura po mga apors nga dunay mga importanteng mga katuyuan. So laktod gihugtan yun ang pagpatuman karon gyud nga likayan kay ang gibantayan ini kining Delta variant. Ang ako lagi kabalaka ini kay basin ba unya ang atong atensyon tuwa nakapunting sa Delta variant unya kining daan nga COVID kining tinakbuyay dinhi sa local transmission dili ino nato matiman. No tanaw na to og sud sa duha ka semana unsay epekto nini. Doon na baka putay gibuhat sa pag-contain ining kasamtangan karon nga nagsigig takod. Nga wa gyud mo kibra, no? Wa gyud maabot ni 500, mo sakag city, mo utso. Nya gasakaan nga matay. Tungod kay akong nakita na suway tag suroy sa mga ato lang din gituyo ag suroy ni ubang mga lungsod. Lax gid kayo. Tingali pod ang uban nato mga kaigsunan gahuwat lang tingali pod og badlongon. No? Namugoy tawa na nga anak po pod mo kihol og badlongon. Kung himo di na to pabuto na nga badlongon pata silutan pata og dunay malapas nga balaod. Ang ato dinhi nga dunay kooperasyon sa tanan. Kaya natong gikabalakan di man gunato makita. No? Unya kinsa may nasayod oroy og nakasuod na Delta variant dinhi. Kay mato pa wa pa man kuno kay wa pa man poy kuan simbak ko lang. Now, mo may problema. Nga wa gani nato ma-contain dali-dali ning ordinaryo o kining dili bitaw kayo ikumpara nato sa Delta variant nga mas paspas nga mutakod, mas delikado. So mo nay akong nakita na unya kamusta kapod ang mga border sa kadagatan gi-reactivate makapod ang atong mga pressure posts dito mo sampit makapod nga mo-cooperate sila motabang og bantay nga wa mo muligrot nga musakay pambot kay kining tanan matag-usa nato doon na magikaakuhan, no? Unya sa ato lang po mga opisyales di po ninong tanan doon na po nagtamod sa polisiya nga kibaw po kita mauwaw ba na sila may tigpatuman unya mo'y magpabadlong nindot kaya ning nana nga mubati bitaw ganang kaikog kawiod ba o sa yanong pagsinultian ang ato lang mubaton tagyutay kawiod sa mga tao kay pait kayo nga kitay musigig yawit kitay tigpatuman unya mao po'y magsigig pabadlong, no? Muna nga sagad doon sa akong gikahinabi mingon sila nga nabalaka sila tungod kay kining gikahadlukan nga kagaw gani dito sa Aklan ang ilahang mga funeral homes dito na malibad na katong mga kining mukrimit wa na mudawat kay tungod sa kadaghan ng nag-abot-abot nga patay. So, balibad na sila. Muna nga ang LGU dito sa Aklan, nangitag paagi asa mangitag lugar nga adto dito iluyong tong mga mamatay ning COVID-19 gisayunan gana. Unya ang ubang lugar nagpanik buying na sa Cebu, daw na rin nagumprag daghang oxygen, may gani kay dali pug kayo ang gobernador dito nga nakapagawas og usa ka balaod o palisiya nga dili na mahimo. Dito po sa kauluhan kato po mga sapi-sapian nangumpra pug daghan mga nilata marag gusto ra pud sila ra pud mabuhi, no? Kay pangandam aning lockdown lagi dito. So may ganit pud kay na badlong nga dili pud mahimo kay usa ano man lang tong taon nga way ikasaran nga ikakumpra daghan kay ang abot anang adlaw mura man po ipalit. Mabitaw na ang bisan usaw na tugingon ng mga tao gahiagi ni mo oy ginagag ay gawas di man gud mo nakapugnan kay ug di mo kakha di man pagkatuka, no?
Muna nga dali na kay nato nang ilito sa tumbakba nga gahig-o pero sakit baya sa mga kabus, mga higala. No? Labi pa og daghan sila silang panimay, nya usara nga breadwinner, dili na lalim. Muna nga kining panahon na sa ato mga kaigsunan nga doon na kita sarang kini nga time nga mupambit ta sa atong grasya sa uban, no? Ganang di na bitaw maghuwat og unsay baos, no? Ang Ginoo na lang gyud magigo ana og dunay ka hatag sa uban, no? Nga ning panahon sa kalisod unya sa ato po mga nangalagad sa gobyerno wa ra bay gasubo ninyo nga lansad mo kamogoy mo na muna nga mo papili mo kay mo alagad unya di pa gyud makontento kay di mo salig sige lagi mo yango to mga tao kay kada tao nga isugat ning buwan sa kampanya wa may mogalibad sige man lagi suporta ko nimo para masiguro mo tunol pag yung kag inangayan. Tiyaw ka na, way nagapura ha? Way nagtuod nimo lansad. Imong kabubuton kay gusto ka malagad. Now, kini nga panahon mo guntay angay mapakita mo maing labok. Aron gyud nga makitaan po sa mga tao nga kamo tinuod gyud ay nga alagad sa katawhan. No? Munay nga way kapin kabubuton dili sa gulan og pamulitika. No? Kaya mga tao karong panahon na nakakato na, nakamata na, nahibaw na po sila og kiniiha diniyos ba ni, no? Og nahibaw na po sila kinsa ilahang mga leader o kinsa po ilang ngay himuong sublion baka nga maoy mga lagad hatagan sa rindas pangagamahanan. Muna nga atong ipunting ang atong paningkamot karon, ha? Dunana na to uban sa pagduyog sa atong nakigsunan nga atong sagan ning maong problema nga atong gisugubang. Kay oras gani nga nagpasulabi ang atong pamulitika kaysa sagan sa pagigbugno aning kagaw may gala. Mga pildi gud ini. Munay labing tinuod. Ibutan ta nga kining bugtong taming kining maong bakuna. Okay, ang problema doon na ba'y ginaghanon nga bakuna? Wapod. So, gani, bisan pag nabakunahan, dili pag yun nagarentisado nga di ta mataptan, pero at least dili magrabihan. Murag, dunay gamay nga pasalig ba. Pero, ang ato dinhigod nga ang pagtinabangay ragyod uban sa pagpango sa mga pinili nato mga opisyalis nga wa bay sagol nga pamulitika. Nga ito magmang nakita agad kay mo na nga ang uban maikog na mubadlong bisag na magkakita nga klaro gud kayo nga wana ni violate na sa safety protocol maikog mubadlong kay mahadlok basig unyag masuko di na unyag mubutar ni sing boss pinili ay amo na nakalitsi diha mo na nga gakatawa ang COVID mga igala og ingunana magaling atong mentality no mo na nakaparat sige tagyaw-yaw nga likaya na to patuman ang social distancing pero siging tuyok-tuyok awa gyud gyapon man mga tawa na lang mga tao labi pa natong gahig o gud daan nga di na gyud hinung tuo ba no aton tangisgutan ning trending issue karon kining kalabot lagi ining paghatag ini ang sa atong mga barangay livestock aid kini laging kining souvenir check murag apiki na mga oras mapuhon na lang tingali kining isyuha no ug ako mo tanaw dili man idako kamay ra magindi man ni ang idakon ang kuwang lang yun ang pagpasabot sa mga tao kay di nga magunikas ang nitabo kaduha naman nitabo una dito sa Maribuhok ang paik sa Maribuhok kay nga positive dito uban nga napuna na po dito sa Lubok ang kuwang lang pagpasabot ra yun di man na nga himuong political issue. Ang pait ba ini kay uwi mo ning tubagon, imo ning ipasabot, markahan na kadayon sa uban nga kritiko na, wag laing tuyo, pag guba, dili man guba. Bisan pag baylo na to ning sitwasyon karong panahon na kinsa mo gitaw di mangindahay, ha? Nag-expect nga nangijawat nga inig-adto nila na may bitbit o may pagimanhiman pa. Ha? Souvenir check. Masabot man ni sila o gipahibaw palandaan during sa distribution nga oy bisan pag naimarka diha nga dili na pwedeng madawat kay souvenir check na
ang inyong honorarium o insentibo baka tuwa na i-downloaday na sa inyong ATM card. Human. Nganong iabot mo sa punto yung nini? Nya, babitag kag mga opinion suban nga labi pagwa masayod sa istorya, dugangan kuhaan, amo na hindako. Mana nga akong taning ipasabot karon, aduh tagag kalandag ang mga tao pero apiki naman tas oras. Ug mapuhon na las buntag ato ning aron once and for all. No, once and for all. Ato ning hisgutan. No, wa tay gibasol dinhi ang kuwang lagi dinhi ang pagpasabot. Aning issue may gala kalabot ining maong souvenir check. Manang hangyo ko. Sa uban katuga plano mohatag og souvenir check. Ayo saron unya ra og nanay bangko nga kanang souvenir bank na pwede masinsuan ng chiki nga souvenir check sa souvenir bank. Bitaw no ato lang ay komedya. Apan dili ba tanang tao nga makasabot unsa ni souvenir check? No, dili tanang tao nga makasabot. Manang ang ato dinhi is kuan lagi pasabot di man na isyu. So may galawan sa oras nga pada sa atong tulungan Ares Development. So salamat sa atong mga kaigsunan sa nga sa katawan sa Siguro Distrito nga gilagaran ni Congressman Ares Omintado kaninyang tanan. Maayong gabi sa noog sana. Ares Omintado. Rico Ares Omintado. Kay nang nangandoy ang mga katawhan, arang-arang ang panginabuhian. Andoy nang sa kaming mga tuloy, may katumana, di ka magugul santa. Laging pang-agulaw, laging pang-katigan, ang magsimbis-simbis na tayo lang. Atong higala, mahal ang kongresista, darating buha, ina ang ibula. Ares! Kini nga Sibya, usa ka binayran ang mga gipamahayag sa mga usa ka binayran ang mga pulong og ang iyang gisgutan iya lamang sa tagdumala sa maong programa og way labot kining Sibyahan.